TV sa ilalom sa tulay no. Muna update sa tanan ako sa comment section. Tanawa rin yung tulay oh, tanawa na. Muna ilalom sa tulay. Makita mo yung diri mga giw kani. Ang mga giw kani. O kana mo ron. Tago lagi sa mga giw, pero lagi sa mga giw. No. Kita yung sa mga giw. Pag nagkuha kana punya sa tabok kana kung nakita niyo dia kana. Dito may natupag mga giw. Di naman sa karong sa kilala kung matupag sa karong sa lalong sa mga kuna no. So matutag taas mga giw. Pakita na to inyo na yari na po diri sa lalong kaya ipakita ang mga bakal ba na sila lalong. Medyo parang isa nang nag-isa kataguan ba, no? Pero parang sa pero nag-isa. So matutag tayo sa taas. Kami man TV, ano? Man TV, ito na sa taas. Tara, dire mo ni babaw rin. Magian naman ini bay. So magian na siya mga giw. Kani mga grabahan nga dagko mga giw, muna gitambak kahapon giw no. Kanino mo ni na magian na siya naraw. Tanaw tong kasada no. Pero one lane ra siya mga giw, ha? Di siya pwede pa gian og kana magtagbo-tagbo no. One lane ra gisa. Naraw guba oh. Kani agato ning daan tinarbahuan na ni. Kani magian na siya mga giw, pero one lane ra gisa mga giw. Na maglisod magalikta basta na katagbo, minor ka. Kani mga batuhan nyo kita da kana mga graba kana dagko, di ba na graba baton mo gini siya. Mura sa kitambak ni gapon ba no? Mura sa kitambak da para magi ang gisa no kay kuan pero ano magi ang gisa na ra. Batoy pagkita kasada no balag mabanggaan ta diri. Ya okay magi ang gisa oh. Tudari ito nabangag di gapon di ay. Kana magraba kana okay na kami magi ang siya oh. Oh magi ang sa magi oh nara mo na tulaya da magi oh. Sumun update ano. Salamat kini magi no. Dapat tayo checkpoint diri po no. Oh checkpoint, PNP checkpoint, bear with us, your cooperation oh. Wala siya no? Okay, daraw. Oh, aron usi makuha niyo da. So magian na siya na raw, naibaw-baw kay naagi oh. Magian na siya oh. Oh, okay. Pero one lane na lagi oh. Nainig kay maagi daw kanang no. Wala kagi ni pick up line no. Oh, na mo na magigiw. Oh, bangag-bangag na no. So magian na gi sa magigiw. Okay na siya. Sa nangutanan ako sa comment section, magian na gi siya. Okay na, ligo na. Oh, shout out sa atong bisita daw. Shout out ma'am. Oh, tara sige. Oh, salamat kay Maggie. Mura ni update sa tulay ron diri sa hanging bridge, Tangian Bridge.